Yawad ang paglahum, bisantud sa mga kadag-um, kayloyo sa mga panganod, nagasidla kang padlaw, optantang kaligon, ang kaligon sa pagtuo, o gugmang way kahadlukan, o gugmang ilabihan. Unatong palandungon ang mga nangaging panahon, kaguhuman kun kalipay, ang tanan ay lumalabay, pagkanindot nga mabuhay. Bisantud sa mga kasakit, kung na doon na may kangit-ngit, may bituon ang langit, utangta ang kaligon sa pagtuon.